Kay karong 2024, doon na po tayo pagkabisihan ni ini, mga singer. Yes! Sa mga nagapangutana, kanus aba mabalik, naapa ba'y singing contest ang Pacman Radio, ang muling pagbabalik ng ating Bisaya Singing Contest. Uy, magsugod dagko na. Kayo ang premyo. Doon ay monthly, di ba? Doon ay monthly, no? Ang makadaog magsugod na kita karon dayong bulana. So sa mga nagapangutana, O kana, G-flash, nakita ninyo. Mao na siya, no? So sa mga nagapangutana og sa unsa pa pamaagi nga makasali sila, at angin ninyo kay mag-post ang Pacman Radio official mechanics and guidelines kung sa paunsa mo maka-appeal sa ato ang Mindanao-wide Bisaya Singing Contest Year 5 na ninyo islaw. Hatod kanata na ni former Senator Manny Pacquiao, GMP Mass Media Productions, and of course 91.1 Pacman Radio. Ang premyo perting dagko kay basta ang mo champion ini mo dawat og 1 million pesos. Tax free siguro ni. Tax free sama sa mga previous nato na mga competition. Tax free kay kaugalingong kwarta ni Senador Manny ni. Yes, oo. Dili kas produkto. So madawat tax free. ritso nila og ang kanindot pag ni Nyor Islaw kay ang edad nga pwede mo apil 15 ngadto sa 65 anyos pwede ka mo apil. Basta sa payat na, ibigyan mo na ba?